Ah, Griselda, mianhi ko kay gusto ko makigsulti nimo. Kabahin sa akong anak na si Eric. Unsa man gyud? Tinuod ba nga nahigugma ka sa akong anak? Nahigugma kayo ko sa imong anak, auntie. Oy, sayop ka na. Sayop. Dili ka ni makadawat nimo. Ha? Griselda, mas maayo pang magpalayo ka sa akong anak. Oh, nausa ka man, Griselda. Ingon sa, wala ka man sa mood. Ay, Eric. Nagkita mi sa imong mama. Gusto man niya nga bulagon tang duha. Gusto niya nga mupalayo ko nimo. Nasakitan kayo ko. Ngano nga, ingon niya ang iyang gibuhat. Tanhani mo. Sige lang, Eric. Ipakita na ko sa imong inahan nga dili kabtangan ang akong apas, kundi nahigugma ko kanimo tinuaran. Hello? Hello? Oh, ikaw ba ni Leah? Yes, ngano dili ka naman motubag na ako, ha? Doon na ba ko importante nga dihi mo? Kaganina ko nagparing sa cellphone. Ngano dili man ko nimo tubagon, Eric? Og asa si mama? Si mama, ah. Ngano? Nagkasultihanay ba mo sa akong inahan? Ug nganong misampit ka na niyag mama? Tawag! Mao ka na, Griselda. Nanawag na ko sa liya. Ug mo lagi akong gusto. Nga, Eric, asa man gyud plano nimo sa atong kinabuhi? Asa man gyud gusto nimo nga mahitabo sa tuwa? Matuwa na nga akong gihangyo nimo. Eric, kung nahigugma ka na ako, pwede man siguro ko nimong pakaslan, di ba? Og, og human na tong kasal, pwede nimo makuha kung unsay gusto nimo diri nako, di ba? Maginaot lang ko nga ingon niya ang mahitabo. Moadto sa lugar nga layo sa ako mga ginikanan. Oh, mao ka na. Andam na ko. Andam na ko kasanda. Asa man punta mga to? Ikaw. Ah, Criselda, siguro sa sunod nga adlaw na lang ta moadto sa imong lolo diri sa Butuan. Ah, kining pwesto hinuon dinhi sa Butuan para makanegosyo ta. Kung ano imong plano, okay ra sad nako. Basta, basta dili ko nimo pasundaan, Eric, ha, kabalo gyud kang layo na kay kus kong ginikanan. Ah, no. Dili ko ikaw pasagdan. Nagasiguro ko nga, nangita na gyud si mama. Kung nag-inis kong number, dili na ko nila makontak. Dili na. Oh, nagkauyon ka na ba? Nining atong apartment? Okay na ko, ani. Nindot kaayo, ganahan ko. Ah, mugaway kaayo, di ba? Oh, Siguro, wala ni magsamok-samok nato. Wala na gyud. Og siguro, mahimo na nato tanan ang atong gihimo, di ba? Ilang taon ta lang, og kagwanta ka. Sige na, manilot na gud ta. Ah, ingon sad kamo dako ng ulan, no? Ah, mas Tara may na, pa siguro. Eric, musulod na ta kay murag mabasa na gyud ta ani. Sige, adto ta sa lawak. Abli lang ang portahan sa atong lawak. Siguro doon ka pa idugang din eh, di ba? Na mapanindot pa nato ning atong kwarto. Eric, nagunaw na ako sa tong future. Siguro kung matuman na ganyan itong mga plano, siguro nindot ang dagan ining tanan. Lingkod na din mo sa akong tapada. Mulingkod ta din sa kama. Oh, gitutukan mo kukunin mo. Gwapo kay ka, Eric. Salamat kayo, Cassandra. Pero, tama ba ni nga nag-uban ta ka, no? Griselda, atong hatagan o kagawasan ang atong tagstag sa kakaugalingon. Di ba? Kay og mahibalo ang imong inahan, ani. Ay na pagunahon na ni Mama. Ang atong unahon ang atong kaugalingon. Ay, Griselda, Eric, I love you. Oh. Akong gihalukan. Eric, wait sa. Murag paspas na kay imong kamot. Atong saluhan kini adlaw karon. Ang atong pagkakawas nun gikan sa mga tao nga mibabag sa atong relasyon. Oh, Eric, imong mo nang gihuboy mo sa nina. Kadali sa. Paspas na kay ka. Eric, Griselda, wait lang sa. Kay murag nahadlok ko. di ko kagwanda. Eric, ayaw ba? Gusto na ako nga maangkon ko na ikaw ug mao kini ang adlaw nga akong gipaabot. Eric, Griselda, Eric. Ni tulo mo gani mong luha. Mahirin ka na imong luha. Ha? Wala ko kasabot, Eric, sa kong gibuhat. Ingon mo sa bako. Salamat kay Griselda. Salamat kayo. Kaya ang imong pagbabae, imong yung gikahinalang nako. I love you. I love you so much. Hindi ko gusto nga magkalagyo ta. Maginaot ko nga. Di ko nimo palayan. Magignisog ta. Tulog ka lang sa atong relasyon. Di ba? Kabalo ka, Eric. Mahal kay tika. Unta nga, kininta ng dili ni mo pasagdaan. Ako palang buon kini atong pagminahalay ko sa Love ko kayo ikaw. I love you too, Eric. I love you. Ah, mao ba, ma'am? Mo adto tas Butuan, ma'am? Ooy, moadto ta. Ako nahibaw-an. Nga tuwa sila sa Butuan. Ma, unya, mabawi pa ka nato si Eric. Mabawi. Ako'y bahala, Leia. Mabawi nato si Eric gikan sa maong babae. Makita ni mo, Griselda, kung unsaon ako paglublob ng imong nawong sa lapok. Ah, ma, basin unya, kung maunsa ka, ma. Aw, ay lang ka pala ka kay naginom ko sa akong tambal. Ah, sige ma'am, ako na ang damong sakyanan ma'am para makaadto na tas Butuan. Sige. Ha? Andama dayon. Makita kayod nimo Griselda. Kung unsaon nako pagkulamos ng imong nawong. Okay na bang ang mga decoration nato, ha, Griselda? Eric, nindot kay ka mo plano. Oh, tanawa. Murag, Oo, oy. kabaloj ko nga, daghan kaayo, daghan king kaugma. Oo. Oo. Ah, nakontak na ba nimo ang katong mamahimo usab natong ninong sa atong kasal? Ah, bisan og sa huwis lang una ta. Before sa simbahan, di ba? Yes, Eric, nabuhat na na ako. Gusto ko, excited gani kaayo. Hapit na gid ang atong kasal. Pero unahon sa nato kining grand opening sa atong restaurant dinhi sa Butuan, ha? Og si lolo nimo, ha, patugbo nga to dinhi sa syudad. Kay para makaapil usab sa atong grand opening. Oo, ako nang gitawagan, Eric. Kabalo ba ka nga? Malipayon kaayo ko. Maayo! Ah, ma? Maayo! Kay niya dahil ka mo. Leia, lingkod una din ha. Ah, sige, ma. Oh, mao day kini. Kaingon ba nimo Griselda kung dili ko ikaw matultulan? Ma! Please, ma! Please! Og ayaw ko pong Eric. Makigistorya ko ni Babayhana. At ako, ha? Unsa man Griselda? Dili ka magpalayo sa akong anak, ha? Unsa man yun? Mahal kay na ako imong anak. Mahal? Mahal, ha? Og nakaila ka sa babae nga akong kauban, ha? Nakaila ka ba? Ma, please, ma! Please! Ayaw ko po ni Eric. Ha? O sa may gusto nimo nga atakihon ko? Ha? Sa akong sakit sa kasing-kasing? Ma, please, ma! Ah, Griselda, Eric, imong mama na abot. Griselda, manginaot ko nga, imo masabtan. Oy, labanan nimo kini babayhana, ha? Imo kining labanan, ha? Griselda, musukol ka nako. Ma, please. Griselda, kita na yung magsultihan ay. Bahala na mo. Basta ang ako, nga magpahungaw lang ko sa akong gibati. Mao ka na, Griselda, wa ko nakagusto nimo. Griselda, nahibalo ka naman. Nga giandam na ni Mama ang among kasal, di ba? Leia, wala nimo nahigugma si Eric. Ayaw ipamugos imong kaugalingon ngadto kay Eric, ikabalo ka. Unya, ikaw! Wala ka ba namugos sa imong kaugalingon? No, mali ka. Mahal ko ni Eric. Ug nagminahalay ming duha. Unsa pa man ang imong giapas, Leia? Unsa pa man? Tanawa, kung unsay nihitabo ni Mama. Ha? Gitabang ka ganina. Gumikan, kami sukol ka. Di ba? Dili ka nila kung mabuhat ang pagsukol ka, Mama. O, maghinaot ko nga magpalayo ka niya. No, no, Leia. Dili ka na mahitabo, Leia. Ikaw ang magpalayo. Ug dili ako. Ha? Wa ko nahigugma nimo. Prangka nga pagkasulti. Wala ug wala ko nahigugma nimo. Si Griselda nga akong gimahal ug dili ikaw. Ingon na ito ang nahitabo, Kuya Romy. Labihang gubot gyud. Ug nagturong ka lang ang pag-asoy. Nasulbad na gyud ang among problema ni Griselda. Way nahimong akong ginahan. Gikasal gayud kami. Og unya, nagsabak ka na. Di ba? Yes. Malipayon kay ko, Eric, na sa likod ni Anang tanan, ako gyud imong gipili. Gumikan kay ako kang gipakigdisog. O gaano ka bala ka? Madawat ka ta ni mama. Sa pagtabang usab ni papa. O kumadawat ta ta, magbutang niya tag branch. Bisag hardware lang dito sa bayo. Di ba? Yes. Eric, wala ko nagmahay ni aning tanan. Mapasalamaton kaayo ko. Kay ikaw, nakita na ko nga sa tanan nga mga nahitabo, naningkamot jud ka. Salamat kayo. Nga wasap ko ni mo talikte. Ambot lang ka. Kung unsay mahitabo, kumawala ka na akong Griselda. I love you so much. I love you, Eric.